What? Hi mga sis. Ano sa taron, babe? Mag-games opening. Unboxing. Gift unboxing me karong gabi. So may unahan na to, babe. Pinakagamay. From Kinsa man lagi ka ni? Mama Inday. Tanan naka-orange og ribbon. Dili ka man, di ka ni sa akong mama. Ay, pinakagamay may unahan. Dili. Oh, duwa man na. Duwa man na siya. Pag-ision. Ay, gunting? Bisiyon naman na. Bisiyon daw na siya. Hala, unsa kaya ni? Unsa ni wa? Sa kabanda. Wala na ko. Mabuakon. Sa kabanda ng kwarta. Tain ni Kuro. Hala. Magpa-abri. Dagan o. Biskuit? Kaya mabot eh. Ano magpa... Kuha? Ay! Champagne Hala. glass! Nakita na ba ano sila? Sa kaset nga... Tasa. Mag! Si Tasa. Hala, may kwarta. Daghan kayo dong. Sa kaset nga Tasa nga baka. Salamat. Inday Las Laganson. Gugma master. Ano pa yung mga libo? Gani. Yan na to ihapon kay basig. Pabor-pabor. Next. Next. Gamay-gamay. Kaya po. Hindi kay mama gyapon di ka. Anak. Ano siya ang tamang unboxing. Og si Mama Inday daw nagkuan jud ani nag-cover. Effort kayo. Wow. Juham. Paglisa. Scam. Hala. Scam. Dili mao. NANI?! Tanawa ang box. Lahi. Scam. Salamat. Saan na ganun? Kuan. Storage Uy, Avon na. Plus. Avon na, Avon. sponsored by Avon. Storage. Pa doon. Napagili na. Sponsor Avon food na siya. Ganun. Tasa. Avon na daw tanan. Next. Say next grade. Okay, klaro kayo na. Electric fan. Aircon. Kaya ba na ko sa ni? Gaan man. Towel ni, towel. Dang, doon tayo na. Lagi donut. Nalata na ni. Next card. Ano ba sigon sa'yo? Isi, unay. Dito yung butang. Isi, unay. Hala! Tupperware ni ba? Zoom. Zoom din. Gani. Ano basketball doon? Wow! Ano Tupperware! pangalan? Sabak. Okay, may pangalan. Ate Grace! To Jonard and Sandra. Mabasaha yung Happy holidays. Ate Grace, nagawa na to ang card. wala. Wow! Ay, 30 years warranty. Oh, SMO? SM gipalit? Nami! Non-stick? Non-stick? Natay lutuan pero wala pa eh. Kala. Marami na to. Mass Flex cookware and kitchenware. Wow! Thank you, Ate Grace. Salamat. Salamat po. Wala, bago jud. Bago jud gani. Non-stick man eh. Oh. Pilit pang ikit. Yan na. Mama Inday again. Oh, hati mo aning Kuya Jello ma. Mama na tanan. Mama. Dili ni Korpo. Sino yan? Special guest. Wow! Ay, ano ba? With special guest. Daghan na, oy! High quality glass. Sa kabox Ano siya? namin. Kanang showcase. Kitchenware showcase.
Wow, nanay baso. Baso nga pang pista. Pista ra magani. Panyo. Para pangpuna sa singot. Wow, brief from Brief. Nathaniel. Ipon na. Magin sa ibon lang. Bag from Avon. Nakadong. Uy, kana, kuha na. Canister. Tupperware na, uy. Gawas to, Tupperware to. Tupperware. Wow, napay sudlanan again. Na may brief. Sila na brief. Dapat jud. Bigla na yung nagkanon. Tupperware with... Kutsara. Sandok. Luwag. Next is Ito talaga. vacuum container from Avon Homes. Salamat, Mama Ina. In the house. Okay, next. Kani. Nagapon ka, Mama Inday. Ama hindi. Ito na. Kailangan nag-gift. Another. Yaki. Sa kakarton nga Yaki. Luma niya. Mga batang 90s, makarelate. Karton Yaki. Wow, another kitchen showcase. Ay, ito. Oh. Wow, ni herbatan nita. Picture. Tignan mo sa warehouse. Water. Picture. Hala, Avon na sa cooler bag. Tumbler. Uy, picture na po. Lot. Picture pang gym po. Ipon na. Ipon sponsor. Pang tagay. With Para sa ticket. Hmm. La. Ipon na ha, Ipon. Avon. Ah, Mama Inday again. Ay, last na niya. So, yan. Bata. Ito, isang. Ano pa di ay? Kini kay 1 minute square. Yaki na po. Yaki na po. Dua ka karton nga yaki. Paan siguro ni ka ng ligid. La, mo ni. Mama na ang kitchen showcase. Ana ang Bedroom. bedroom showcase. Ah, Kitchen bedroom. gapon. Ano ba? Charot tinidor nga nay pink. From personal collection. Kuma naman sa Avon, personal. Yay! Natay ko siya tiro, babe. Yellow nga to ano. Random lagi kayo mga gift. Gani. Wala ko malang unsa ba. Lo, nanabod! Nagkapi sa Starbucks. Gani. From Boardwalk. Tagsama. Kapi sa Starbucks. Shut daw ta doon. Napay TM. Original. Cheers. Can't get enough. Cheers. Maton, kasama na isang. Hala! Daki jud di ba? Daki na, daki. Daki, babe. Unlan. Daki nga unlan. Abrihan. Unlan ba din eh? Unlan na, daki. Kwarta na po. Pinakot ka. Na, pang tulog. Oh, pantulog. Sorry ka, pang tulog. Ang tulog. Dili kwarta. La, napugoy bra. Ay, isahan na din pang Merry Christmas. Avon Sponsored na. by Avon. Kay bra. Igo siya mo. Igo. Ito magaling eh. Ay, uy. Pagbuda ko kung Pagpakakuha mo eh. Kaya naman. Kala ko kaya. last dong. Good luck Ano sa tayo mga plato? Ay, plato dyan. Tama dyan. Ebo, Nanami plato. From Avon. Mama Inday again. Grabe kay mama. Kuro, hindi kay mama. Gani. Nanong tunuran ng gift nga dili kay mama. Asa man ang ubang gift? Cash ang gihatag. Basta wala. Sasa na. Ayaw dahil kay utangan. Bawi ra ang kasal na sa gift. Kasi sa kasal, bawi sa gift. Tara, another. Wow! Lo! Red! Ganito ni.
Matres. Matres. Dito dong. Matres. Bari. La, blanket. Carpet man eh. Blanket na eh. Ay, habol na pang susya. Ligabol mo, di mo isi. Ilang ukay. Dako kay Wala na. man eh, habol. Abo galing. Darang kapin. On your wedding day, congratulations and best wishes, Mr. and Miss Jonard and Sandra. From Uncle Martin, Laganson and family. Thank you, Col. And kisa pa, Ate Inday. Haris. Siya. Sion. Sion. Ano sa kayo ni? Kanana ko, kuha niya siya. Hala, lutuan! Hala, lutuan, Jud. Kani, kuha niya, kanang Yoy, lutuan, uy. Lutuan, John. rice Lutuan, cooker. Jud. Di na rice cooker, Double uy. burner. Pwede. Ano lutuan? Saan ba gabi? Wow. Ano, bro, ba, dude? Salamat, Col. Salamat. Terno. Big ang gasto. Ah, wala pa rin isa. Wala man ay gasto. Ano lang. Tayo na tayo. Itong-tong lang diya. Wala lang kulang. Aircon. Sige, tagna ni Manny, be. Sige, sige, tagna ni Manny. Tagna lang. Tagna. Sige, tagna ni Manny. Tojusan from Garland. Gary and... Kogari and Ma'am si Helen. Nausan ni? Minsan eh, tagna ni mo. Ay, walo ka. Ang kuwan, siguro ni? Kwarto. Gusto ka ni. Kuha ko ani. Wasan. Washing machine. Wala, electric fan yun! Wow! Ang punis ng biscuit ko. Tuma na electric fan. Mayo kayo sa Ay, turbo. Turbo fan yan eh. Electric fan. Na floor fan. 20 inches. Abri na, babe. Ano, abli na. Awas. Maabre. Ay, tiil-tiil ni. Right. Front. Ala! Shielding. Kaayo. Ala, sa sala na. Hindi na sa kwarto. Kami lupad mo Usual na. na erotuan. No, sa sala na. Puro kita electric fan nga putot. Putot, pero... Uy, kuha 3 na. speed settings, adjustable fan head, durable and light. Kuha na siya ay kanang sana. Muna Unicron. Right. Unique na electric fan. O, muna siya itungtong lang. O, Baliktad. Sige, next na. kanang isa, lapad. Try na to. Lupad. Lupad na din. Ang isa na. Pero pagbasa. Alam mo, electric fan po na. From Garland. Sila gihapon. Duha ka mo regalo. Salamat, Uncle Gary and Ma'am si Helen. Ilan ang duha? Oy, Ha? May hashtag Garland. Ilan, doon na? duha. Si ano? Wala, Uy, pare-pareha. pag thank you mo, uy. Duha kay trick fan. Salamat. Paano po siguro niyo? Special participation, loose min. Sipon po. Thank you very Wala, much. buy one, take one. Not only one, But two. Tig-isa sila regalo. electric fans. Nagawa kayo ng electric fan para hangin mo Ano ba sila? kayo. Duha po ka rooms. Duha ka electric fan. Sana, oh, duha ka electric fan. Nga, electric fan pa dyan itong usa. Di tama, silong. Sino na sinabi? Ayun, ba sila higsilot? 3 andana. Siglag, siglag. Dara mga pareha, oh. Hala, oy. Fan. Sleek and stylish design. Tama siya, duha ka design. Nga po, uy. Yagaan ba? Dara marasa. Duha dyan kay trick fan. Duha dyan, confirm. Dili sa scam. Hindi sa scam. Pareha sila.
Dako pa di ka no. Wala di nilang-alangan. Naman tayo gamay ana. Dito lang ka lang ha. Kaya init daw ang mental. Last. The biggest of them all. Congratulations, Mr. and Miss Lagano from Papa Hilan, Mama Alden. Wow. Okay na ba? Siya tag na ni Monsen. Sila nagplato. Ito. Oras commentator. Ay. Kuan ako, kuan. Pakusina na Dili, kuan eh. Tama to si Mama Inday. Butang yung plato. Aircon. Di man bugat. Lababo ko ni. Nababo. Dili oy. Sink, kitchen sink. Ayun na, may. Baba ko i-guess. May electric fan. Sige ko lang. Washing machine. Ni, gugmay ano oy. Sa dish, ano lagi ni? Washing machine! Sana, dish drainer. Multi-purpose household supplies. Tama, multi-purpose. Wow, dish drainer. Tama ko. Udoy. Tama si Mama Inday. Namoy sila nagplato ah. Easy to assemble. Stackable storage. Termite proof. Easy to clean. Durable. Wala. Pagbabuya siya dala ano. Ganti. Binis-bit. Nadakuha ni ay. Ano ko? Dako. Pila na yung plato. Diri ibuta ang regalo ni Mama Inday. Pwede masulod ang bata. Oh, Mga baso. mabutang na nato to. Plato. Demo. Product demo. Hindi siya papunta. Mga mama, mga sir. Kompleto naman ang Mama Inday. Pwede ko lang dala. Kasi gusto na ng bata dali. Pwede man itiri, anak. Ito ganin yung... Hindi po dinig brava. Hindi ko Kapa, oh. Pwede yan. Ikaw basa. Kaya sa Ako mga may friends cards, ni gikan sa John akong Nard. mga friends. Ining, Hallmark. Hallmark ang yan nila. Merry Christmas from across the miles. Ay, Pasko din eh. Dili. Congratulations, Mr. and Mrs. Laganson. May this day mark the beginning of a happier and more meaningful life for the both of you and your future children. Advance mag-isip. Celebrate. Saan eh? Love. Celebrate love, not just today, but every single day. Sincerely, Rio. Wow, Friend from Rio. UK. Salamat, Rio. Salamat, Rio. Disclose amount. Dapat siya check kay banker money. Thank you, may pa-card pa. Next. From China Bank, disclosed amount, 5 million pesos. Salamat. Ayaw, biluan. Yeah, below the chicken. Next. Next is from... Sige. Merry Christmas po and Happy New Year. Congratulations, Mr. and Mrs. Laganson. Today on your wedding day and for the rest of your life together. Love me. Ay, Thank you, Nate. Thank you, Rio. dapat siya ipa-check. From China Bank again. 10 million pesos. Bawal siya utang kay pakuan pa namin. Pa in cash. Gift from Kuya Titi. Okay na ako. Si Titi. Among ka-teammate, si Kuya Enrico Derecho. So, ma-expect na ta na i-just finish. Nag-una siya gift, di ba una? Bible. Turang Bible, oh. Hala. Hala, daw kayo. Santo Niño. Gupo mo kayo. Gabo kayo. Important ni.
Butang na to sa atong altar. Napatay pahabol nga gift. Pahabol na gift from Ninang Joanne. Congrats to San. Siya na. Sige na yan. Sa kanya yung sa'yo hula na guys. Kaya nga naman. Baso. Baso-baso. Hala! Electric fan. Hala! Kasi sila na na. Sere! Ano sila na. Hong shuang shi. Multi-functional rinse. 1 pot. Pang samjumsal. Hindi mo mag-make sense ang ilang ko. Multi-functional rinse, one pot? Siya multi-functional rinse. Saan na hugasan rinse? Kaya din yung mga incheck din. Sabot ka ng sulat diri, babe. Sabot ka sulat ni. Ano? B o B? Seren! Tinawag dito. Salamat Ninang Joanne. Dili scam. Bagong-bago. Instructions daw? Kasama na ko ba check mo ito. Number 1, tagtara ang baboy. Isa. Number 2, iwaag ligpis. Number 3, Okay, star screw. saw. Isa. Ay, wala mo yung basan Mo rin na diri siya yung sa number 5. Ayaw kalimot. Itaod ang star screw. No, na ano? Hello, gani. Tawag kayo diyo. Taod ang star screw. Number 6. Ayaw i-off. Ayaw i-off kung nagluto ka, mahilaw. Nah, 1, 2, 3, 4, 5. Ang speed niya, 1, 2, 3, 4, 5. Product warranty card. Napo, yung warranty, oh. Pila ka warranty. Pwede ito sa instruction. Nasi replacement warranty 1 day. Hindi. Lamig. Ito na yun. Tapos, asan ito to? Instruction dre. Wala doon. May caution oh. Caution. Ano naman isulod o? Di magpatakag sa load o plastic. Yung plastic yan. Hindi mo patakag. Oh, dre oh. Ayaw katingala kung na extra. Ayaw patakag sa load. Ay, gwapo siya, babe. Asa man na? Tanawa. Asya. Asa man din na ba? Salaan. Sa mantika. Oo, tapos ako. Mo din yung isa dito. So, ito mo yun. Oh. Salaan na siya. Thank you so much, Ninang Joanne. Ay, po, thank you po, uy. Salamat, Ninang. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Thank you once again, Ninang, Ninong. Ate Grace. Oh, huwag kang Mama Inday na dahil kay regalo. Thank you and God bless you all. Sa mga friends po, salamat sa pakash. Naabot na 20 million. Ug sawan pa din naghatag og mga monetary gifts. Oh, wala na appeal dire, pero nami mga 100 million. Kalola nila, kamamia, Ito po babe, manload na. Manload na. mga TFC subscribers. Kailangan mo isaw ng uban kay daghan na kaayo. Taas na day kaayo. Kailangan mo isaw ng uban kay taas na kaayo. Thank you, nagmahal kay Sandra.
Nakaya nagmahal sa Diyosan. Like and share this video and Subscribe to Diyosan channel. bye-bye. Bye! God bless!